Nindot ko sila itlog, oh. Oh. Hinsog man yung mga manok. Ano siya pangalan at itong kuan? Te, katong mga puti dito nga lahi, te, oh. Ay, bago na siya. Bago. Mao na lang nausap ang color kay karaan ano. What's up guys? At karon sa Dumanhog. No, manukan sa among client. Karon ning harvest, ma'am. Karon na ning harvest, sir. Crowning harvest. May picture ko. Unsa kini nga porok diri? Lagundi. Porok na gundi. Di man kay baho di ay. Porok na gundi. Pero unsa man iyahang ko ante kanang dili ra sila sugaan. Sugaan og Kanarang magabi magabi. Oh. Upat ka oras ra pud agad sila. 4 ka oras. Unsa man iyang kanang komportable sila bugnaw or init nga panahon? Bugnaw. Bugnaw. Ling pa na naman yung mainit. Oh. Maghingat mo sila. Dagkuat. Unsa kani nga size ni siya? Pila ni? Large na. May large XL. Sil. Nadikit timbangan pod.